Nagunsa ka na ay. Maglimpyo ko guwaki. Ganyan yung ulipin. Kasabog. Baka makunga din ang sinabihan ako nun. Kaya na eh. Gwapo tumata pa rin buyaga sa karugubutan nyo na. Gwapo gulo kayo ito. Muri lagot ito. Sakit di ay. Lagot talaga yung gano'n. Gwapo gulo kayo na. Kusga. Kusga gon. Ato ilaw. Ibaday ah. Magkinaon niya. Wala lagi. KBS ba? Wala lagi. Dato kay siya no? Tilaw ba tilaw na siya ko? Hindi. Baba. Be. Ay kasi nga bilang imong lag mukubag ni mong ngabil. Yan na no. Nabubagi pa ako ba yun? First bite? Ano ba? Yan na.